Balik naman ito na, Maria. Ulat, wag mo. Hindi mo ka naisino. Hindi na ibigay ka naisino. Wani pa pa ka sila sa kaya. Gusto mo na matulan man. Maria, kinsa naman po na yung magdarotan na diya? Sila kuan na ba? Ano naman po na yung mga amikang dagat? Wa jud palibak ang tulo. Uy, ano pong tulo? Laag bisig nag-ulan ba? Yaw-yaw na po sinang Marlene ani ron. Unsa na po kay plano aning tulo? Paniidan daw na ko bi. Oo. Asa ang food mo? Oh no! Bisan nag-ulan laag yapon? Nang takakling na dito mo dayon dire. Silusyong gud o nag-inyo na mo ani ta. Tupadud. Dahil lang guna sila magmulaag di ari ma. O tanawa. Nagsugod ng pangasaba sinang Marlene. Di pa ni mauba. Unsa man, wala na mo trabaho sa inyo? Kay naglaglaag naman mo? Naaman nang pero isibat ra ko. Ako pud. Labaw na ko. Tanawan ng mga style ninyo oh. Unsa, magpatakod ka anak nila Maria? Lara mangud kong gilaag ma. Nagbuhay sa tulo. Murag dili kabuak kong baso. Mga dagway ba ya oh? Maayo kayo mo dala o paluy-luoy ba? Pero perting laga na ba? Nanong ni katawa mo? Nakamay katawa anan? Ayaw po mo pagkatawa. Bite, mangod lang ko. Busyo. Dang hagag yung naong ning tulo eh. Tulad mo dire, pasilong sa. Unya human pa mauli mo. Ako, dili ko masuko kung mulaag si Maria. Basta humanon lang ang iyang trabaho. Pero ang naitabo, walay trabaho nga nahimo kay iyo ang manggalganon. Awal mo siya. Ikaw mangod. Nagtinukluray pa mo, walay mapili ninyo. Tanawa, nakasukan hinuon ka. Luuya sa tulo ay nakapiso. Laag pa. Paminaw mo ha. Hindi undang sa ulan panguli na mo. Kay musulod ako kay na ako'y buhaton. Sige nang. Grabe si Mama Maria. Ang isog ka ayo. Isa man Maria, manibat ta. Hindi, ayaw lang kanilagay. Kamasok ko lang yung mama. Isa pa man yung kasukan na wala naman ta. Dali, dali. Maningaw naman. Sibat na po sila oh. Nang, nisibat na po sila Maria! Damay, Diyos, pawik so. Run.